Ingon pa niya, ang mga dokumento na kuno kining history, baka na kuno na gipangayuan atong dokumento. Napa ba niya dungog nga naghatag siya? Wala. Even simple definition sa word ng footnote di kahatag. Kung mapagitabangan siyang kauban, ako agad ang tapang siya dili. Mapagitabangan siyang kauban, di ka dili makadefy. Na naman, pasabot na kung kaatbang parot aning debate. Bangkarutan ni ining maong debate. Mga higalan pa isuon kung kanabantayan ninyo sa last ribatang niya, instead of gubaon niya, iribat niya talaga kung mga dokumento, naghimong iyahang topic. Nagpasabot na pildi. Pildi! Nga naman, pag daog gani ka, stick ka sa topic. Di ka po niya mo gawas topic. Gawas gani ka, pildi na. Pildi na. Pero guys, ginuo ko yung taon. Nga, kadungog ba ko sa mga kauban nila. Nagsing objection, hindi mo tumag. Tanawa sa ganina, sing object. Diba? Nasing object, nagpasabot na nagpalusot na yun. So mga higalan may igsuon ang mga dokumento tinaw, nagsulti nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitungkol ni Kristo. Ang atong kaakbang bisag usa na lang kapalig sa putos buwan iyang gibasa sa tubangan ng Iglesia Katolika gitungkol ni Kristo. Wa gyud siya'y gitawag og nabasa.